Lo, mga kablawix. Ang batang taga mais. Oh, nananggi ng bata. Oh, pas ayaw, ayaw. Ayaw. Ayaw ka na. Ayaw. Dali, dali. Dali. Oh, ang bata nananggi na. Huwag ka na gon. Oh, hop, hop, hop. Ayaw. Pa, ayaw. Ayaw. Ayaw dong. Ayaw ko anagon. Anagon dong. Suko lolo dong. Kian. Ayaw yan. Dali, dali. Ari. Lakaw ta. Lakaw. Yan. Yan. Kian. Taligo ta. Brum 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 brum. Yun. Kian. Ari ta. Dali, dali. Uy, ayaw lagi. Suko lolo. Suko lolo. Among bata nga nananggi. Manguha kuno siya anagon. Oh. Ito, ato dito. Ato dito. Yeah, bata na mo. Hala ka ta. Ato dito, oh. Ato. Na. Kian. Ayaw dia dong. Ayaw dong. Suko lolo. Are ta dito ta. Yan. Nah, Lakaw. Sina. Dili ra dong. Ayaw. To. Ato. Lakaw dito. Ato dito ba? Ato dito. Kay ligo ta. Hina. Yan. Kian. Sunod mama. Nanay sabon kompleto na. Sa. Sunod ta mama. Sunod mama. Hinay dong. Oh, sa sunod. Bijuhan man ka. Sunod mama. Hinay. Kunit. Hinay. Oh. Bang. Pait kayang kinabuhi sa taga Negros. Layo kayo glabhanan. Layo kayo kabanan. Ha? Dung. Tagsik. Oh, hinay. Dagma. Oh, siko tambal sa hubakon. Lagsik. Mga kablawix, ato padulong mi sa among labanan. Indot kay view mga kablawix. Mga kablawix. Day. Sa may kasulti, sa mo kinabuhi. Kauha. Lisod o porting lisura? Lisod ra bigyan lisod. Yan. Sa may kasultihan. Sa kasulti si mong gikaon. Sa imong kasulti? Ha? Sa man? Lami, porting lami ah. Hala, karabaw. Karabaw. Tiya sini. Tiya sini, oy. Jasmine, oh. Ati Jasmine. Ati Jasmine, oh. Ikutan pa niya. Jisa. Kana. Yan, dong. Dire dong.
Tiara dong. Ay, tiara dong. Hita kayo. Ah. Dong. Oy. Planggana baldi. Kali may sugdi dai. Mubo ko na baldi agad. Ha?